Una sa tanan gud ang orientation magud sa balay o kasagod. Dili kay kasagaran ng ubang tao dili mo main anang asa kamihan o ang habagat ana Islam main. Dili ta ka-blame sa ila tungod kay ang ilang yuta nasuok. di face mag-isa sa west yun. Matay mo po, kaya makano gina imong west yun. So, what do you do man sa west? Maybe ug naka sa west inana, kining ang imong wall ito, ug mahimo ka nimo i-insulate sa imong wall, wala siya ug makagasto na may noon kay nana. But katong green ants, ito ilang wall, breathable magud to siya. No, nag-mention sa nung upuan. Nag-mention na sa muna. Pero sige lang kanang na-breathable na ug magdaghan opening. Makatabang gid siya kay siyempre bukod si din mata doon hangin para doon na gid panahon gid sama karon Quaresma puti gid inita gyud init pa gyud kastana ang opening nato sa atong balay daghan tag opening mas makatabang og ventilation nato ang ato mo i-consider nato ang imong klase nga ato ay butang o ventilation ug ang imong orientation mao gid siya mga basic kay atong kinahanglan na basi daw na may kadungan. Kuan man sad sir, ni-mention man si Sir Edmond earlier o kanang bintana. So dili sad siya pwede nga nagbutang kog isa ka bintana sa kwarto enough na para mohangin kay kung usa ra na ka bintana di man musuod sa dang hangin ana kailangan siya naay kagawsan. So mo na gitawag nato cross ventilation. Kay kung for example isa ra ka bintana dito na kanang kung ito na usahay may uy giubo naman siguro ang balay kay lihok magkalikang pultahan. Tungod siya kay ang hangin mo vacuum man siya. Di kagawas ang hangin dili sa siya kasud kay naay suod nga hangin magpundo siya din ha malimuot man siya kadugayan kay mas stagnant man o siya magausan. So kailangan amplihan ang pultahan para usod ang hangin. So mo na siya cross ventilation. Ang lain sad is if nabantayan ninyo kung puros pud siya kanang hollow block, let's say, ang isa ka bumbong. Kung kanang inyong bumbong na permi maiko og init ini kahapon, kung inyong mabantayan ini kagabi, init sad na siya ang hollow block kagabi. Diba? Kay murag ang kuan mo gud niya is i-absorb sa hollow block ang init ini ka udto, ini kagabi, iya na nang ipahungaw. Muna nga mas muinit sa imong balay ini kagabi. Permi sad imo siya ipahiko. Mas mayo nga kanang kung magtukod og balay mo nang ato mga karaan nga balay nindot siya na example kay iya mang i-shade mura gani taas siya o kana gani bulada or overhang para dili mainitan ang bumbong kay para kung dili siya mainitan ang bumbong dili nga i-absorb ang init dili musud ang init ikagabi sa sud sa inyong balay. So mo lang sad siya ang kanang mura gani tendency nga kung imo dili siya mapungan nga ang kana nga wall magatubang siya sa west or south na side sa kanang mo man ang init na portion kung mada siyang magbutang og bulada or overhang or masyado ang kana nga wall mas maayo kay suffer gihapon mo init kagabi. So kan additional ay napare una lang ako so base sa iyang katong bulada kung tanaw na tong mga karaan nga balay tag-as kayo o kung ano kanang extension sa atong atok. So kung mo ni ang bumbong nato mo ana pagid siya murag kalo. Bulada. Balay ko. Unya na tapad nga balay sir, di nakaka-extend sa bulada. Saban ka spinkas. Kung natay silingan, so matabo na sa imong silingan ang imong bumbong. Ang isa sa kay kung ang height sa ato ang ato padung sa ato ang kisame. Kung duol kayo ang ato sa kisame nato, gamay ra kayo og gap ang areas. So kung init ang atong scene, maadto na siya sa atong kisame. So kung atong kisame kay plywood o kanang fiber cement, kung init sad to siya ang imuhang kisame. So kung init imong kisame, di ba ang init mo na yang bugnaw usap baliday. So kailangan ka na kung mainit to atong ceiling, kailangan man to siya mo ginhawa. So kung taas ang atong gap sa atop ug sa ato ang kisame, mas naa na sa babaw ang init, dili siya ka kuan sa ato. Yeah, isa sa kaitan kay dapat mohungaw gid ang ato. Naagi siya kanang vent para ang init mo makagawa siya para ang ato ang kisame bugnaw siya. So kung nakaadto sa mga bahay na bato for example, di ba ang ato kay 45 almost ang degrees niya taas kayo gap so yung atong second floor dili siya alimuot.
bisan pag-atik pero atik init kay na. Ang atik. Last na lang, sorry. Aside sa ilang gimension, so for example, na ana ang balay diha gitukod na no and init kaayo. What you can do is actually provide buffers sa inyong panimalay. So for example, sa atubangan, init kaayo, aside from i-extend ang eaves, pwede man po nga magputang taog, brisole or kanang mga louvers. Ikabantay mo sa mga designs karon na ay mga louvers, vertical, horizontal, yung ana, no? So dili ra na siya design, na siya yung function. Like vertical slots, yun ana, or Murag alima. oo. So, ang buhat man gud ana is i-block nila ang sunlight para di siya kasulod directly sa balay. Ma-filter. Ma-filter niya, ma-buffer niya ang heat and ang direct sun. So, aside pud ana, pwede pud ta magbutang og mga plants. So, trees, landscaping, anything na green. So, kana cool man ang space ana basta na ay plants, exterior, interior. Ano, So, one. Thank you. Thank you.